Welder o painter sa usa ka hotel sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, nakuryentihan samtang nagtrabaho sa facade sa naasuyng establisyemento. Si meron din sa report. Bahinam ang gipahigayong technical rope rescue sa mga sakop sa Lapu-Lapu City DRRMO pinaagi sa abag sa Lapu-Lapu City Fire District sa usa ka welder painter nga nakuryentihan pasado alas 9 kaganihang buntag. Kay dito sa atop sa hotel ang naasuyng welder painter lisod ang mano-mano nga pagpakanaog kaniya gamit ang stretcher. Hinuon ana ara siya panimuot. Matod sa contractor nga si Rodel Bueno nga gikuha sila aron sa pagtrabaho sa facade sa maong hotel. Ang welder painter nga si Edward Manolong, 45 anyos, ang nagpintal sa ibabawng bahin sa facade. Siguro sa iyang kuan baka naduol lang gid kayo pagsaka niya ba? Ang iyang o. Muto nga mo na samad ang yan diri. Fortunately lang kay nasa harness niya dito ra sa nalabay sa wala siya nahungar sa gawas. Nahiagom og paso ang agtang sa biktima kinsa gidala dayon sa Lapu-Lapu City District Hospital. Dugang sa kontraktor, kanunay silang nagpatuman og mga safety precautions sa ilang trabaho ug magsulob og harness kun musaka. At least conscious ra. Ko lang gyampo nga bahala na kuan. Ako man ang tulubagon, tubagon ako na tanan. Ang importante okay ra akong tao. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.